Ako kay bakante. Apa? Taas kayo ni, dagang ng station. Kay may tura ka? Mana kay pasayro? Sige, harga. Pasayro ko ron kay urang mingaw ron ba? Breakingan ako ning bago na akong install nga kuan, nanay carrier, nanay mga safety gear, nanay po ko'y mga kadena. Ah, okay. Ha? Di man ta ko masahiro nya gipakyaw mong kuan ning isa. Moadto na siya tambubong. Sabay na lang ko. Moadto siya tambubong daw ba? Tambubong. Kina dia? May lagnay mo karga na itong katrero no, pero ba yung dakuan na sa gabal kini sakay ba? Nakabalo ka sa mga escalader dire, warrior kayo mo karga na bisag unsa. Bantay bitaw ha. Abot-abot sa tag motor ka dire, bago pa may nyagi bud. Asa nang hatong? Asa mga motor na kim patay ni ngawa ron buntag pa sa sayon tao. Sayo pamanggod kaayo no mo nang mingaw kaayo. Ano may tag na sakay ani no, pero ba yung dakua o? Gamay ra. Pwede pa mo sakay? Ano? Diyan may sunahan sa tibong ko. Tibong ko be. Tara. Pwede pa mo sakay? Sakay. Kaya palim sa bangil boss be. Palim sa bangil. Anay bangil? Oh, iya. Sige, sakay. Dire yang isa sa kuan be, tubangan. Tabak isa. Sakay nang isa dia. Naman may karga katri di ay nalimtan na mo. Ha? Naman may katri di ay. Katri. Kana mau katri nabili. Mau timin naman may katri. Ay sige itong kargaon. Nawagin sa niya be kay karga ta ng katri nila. Pang ka nag-ingundaan nga naday ka. Kini kay excited naman mo sakay ba? Makarga ra ni boss? Ay, naiwang ra kay na. Kaya na bitaw na agos, daghan ba kay ta? Naiwang ra lagi kay na. Pisi. Di. Naman ko nagdala man kong konduktor. Mangita. Kasi saan boss? Badbad sa tagtali. Naman ko ilalay din. Pila ka paisa itong gamiton ani? Ato huruton ni. Okay. Permiro ko ning kwan aning nay mga gaid-gaid ba mo gining gidala ko ni. Yasa pud. Bantok ba ni Bago naman ni motor mo? Bagong install ni. Yasa pud nimo sa kayani pod. Wala ay pud problema. Di. Sigo ko bang katatanan na? Sigo pa na. Sir plus boss. Ay kami bala. Babag. Nanay boss. Babag na ni. Asa man may malingkod boss? Nalingkod naman na sa kuan. Tama na. Wala ay kabala ka nani mga pamaagi ron. Lingkod lagi taron. Saan ta ko? Ari na tago na ako. Tumaki dong. Dili ka na mo doktor? Ha? Ikos gijud. Bagong breaking. Break ko. Kulang pa ni no? Kani ikaw ray biraan ni kay punahan na ni ba? Dala man ko ni kay. Sige ba? Tudloan ko niya ba? Pay sire kulang pa. Kulang. Ako ko ande. Sige. Wala lagi kulang pa yun. Naon pa din na boss. Kaduhaon ba? Kaya asa na na-recruit ni boss nga pan? Gagpang ni niya sign? Nagpa? Leather? Ano ba ta? Ba ni sila ni trail ni Archie? Ni Papa Ompe. Papa Ompe. Taga-umos naman tayo papa-umpe no? Isa ka PC oh. Ayaw kaya itong gamito na gyapon. Ayaw gamito na. Pugot no nga na boss. Barato na nilipiti boss? Ha? Barato na nilipiti? Ay sus. Ano na? Kay mo? Ha? Tibong ko. Tubong ko. Pwede na, pare ma 30? Sa katao naman eh. Piso, 150. 350 ra. 350. Duha raman mi. Ngani, piso ba yung ulo ron dito, boss? Pila na bayad ni? 50? Bayad. Akala ko. Kaya mo ni. Apa tahu ni? Bayar tag kuan plate na ko. Sige. Saan sa kaya boss? Di, kita isa. Patunga. Okay lang. Oops, bangil. Okay na, naay Ay, bangil. bangil ya. Na. Sige, una kong sakay. Dili ka tunga. Boss, isbugsa.
Ay! Na. Rojin. Dito ka, Jo. Dito ka, Picasso. Dito. Isa. Dungan. Apa may isa sa luyo, boss? Dito na lang ko. Dili ka sa kuan. Buhangan, maguna siya. Sakay una, Jo. Sige, sige. Sakay. Una ko. Sakay, sige. Oh, sige. Up. Okay. Sibog ka ba dito, Jo? Sige. Ay, dai, dili lagi. Ay, kapala ka. Kuha na ning kuha ning dalanan ni. Estimate na niya. Feather na. Pertirang niwanga Pang. gid ni. Asa kay ka? Ay, kaban mo tayo mo no? Oh, tibong kami. Ano bangil ni? Nana. Gaya pud sa motor ko. Ay, balo, daghan kita glabunon. Lisod kong baklay. Anik, patay, layo ako labunan. Layo ko, zapak na lang. Dito mo sa kay motor, aniro. Ang problema, kaya wala pa may mga motor nga nangagi din eh. Dahil nangagi, pero puno, permente. Tama ako eh. Abot-abot lang, tingali ko dire. Ito, medyo kong baklay ron, kaya layo, magiging isa pa. Asa man ka? Ha? Sapa ko. Sige. Uy, unsa man na iya? Kadaghan na ba nato? Deng lisod naman kay ko diri ang pasakyan pala nimo. Asa man may butang? Na pa may bakante sa luyo. Sige, saka sa luyo kang. Kadaghan na nato. Saka diha. Kaya pa ka, ha? Tindog lang ka. Boss, matindog lang ko, boss. Sige, tindog Ha? lang diha. Lakdo na ka kong labanan. Palihog na lang kung kuan na. Lakdo, ay isa. Gunitin na lang diha. Apa gunit day? Oh. Sige. Sige, boss. Saan man ni boss? Nga lisod naman ko, boss, naman kayo. Nga na nagpasakay-sakay pa mo ka ba? Tama naman ko sa to. Sakit kayo. Awa. Ay, boss. Boss, ang sakay, boss. Okay. Isag naog ka? Isag naog kay wako kapugong. Atras sa gamay. Plaza ra kay mohonat ta kay subidaon dia sa Ay, kapag. ay sabi. Ha? Ay, muna ko. Sakit na kayo, dalawa. Nilakra na. May pag magbaktas ko. Gaghuot-huot. Bahala ka dra. Sige, bahala ka tay. Pamugong, Isa. pamugong mo dia. Hoy! Ha? Naw ko ba? Ha? Sa makabuka. Naw ka? Asa man ka? Dili ko sakay ko sakay. Dugay ko. Ilaban ni mo. Daghan pa kay kong labunon no. Baklay ra. Ay, gagaan na.